Sales lady nakit ang patay sa kanal ubos sa Panimalay. Gituho ang gi-rape sa kaugalingong bayaw. Si Maris Puyo sa report. Gihiktan og wire ug wala nay sapot nga nakit-an ang lawas sa usa ka sales lady sa dakbayan sa Talisay, Cebu kagahapon sa buntag. Si Manilyn Sabala, 28 anyos, nakit-an sa kanal ubos sa Panimalay niini sa Sitio Garden, Barangay Poblasyon. Ang suspect gituho ang mao ang mismong bayaw niini nga giingong adik, si Alfonso Alan Sabala, maguwang sabana ni Manilyn nga nagtrabaho sa Qatar. Si Talisay City Police Chief Hermano Malyare niingon nga base sa ilang investigasyon, nasayran nga ang biktima nagpuyo sa Panimalay sa iyang ugangan sa pikas kwarto uban sa iyang duha ka mga anak. Ang suspect nagpuyo sab sa pikas lawak uban sa pamilya niini. Giingong niadtong Sabado sa gabi, ang suspect misulod sa lawak ni Manilyn ug gidiretso kini sa pagtuok dayon gilugos. Namatay si Manilyn human gidunggab ang liog niini og screwdriver. Ang suspect gihiktan ang liog ni Manilyn ug giputos ang biktima og banig dayon gilabay sa bintana. Nahagbong ang biktima dito sa ilawom sa balay nga dunay kanal. Padayong gipangita sa kapulisan si Alfonso kinsa miikyas human sa insidente sakay sa iyang motorsiklo. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.